Hey, good morning. Good morning, everyone. Ang buntag sa tanan. So, uh, Ning kabuntagon, anda mo na to atong mga pagkaon, dili lamang sa tiyan, ini taod-taod ko dili. First of all, ang mga foods of spiritual life. so, medyo nakalaktaw na punta o sa to ang live, no? Atong tulungan na nakalaktaw na punta. Pero, sige lang, karon ato ang padayonon ato Bahalag ang na ilakta, basta kamo sa kanunay, nagasubaybay, magaigsuon sa kahanginan. o ganang nagaampo gid kanang ug naman kay mga personal nga mga pagampo. Sige. So, John 14:1, nagingan siya din kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. So, John 14:41. mo kadto ang mga pulong ni Jesus, no? Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios o sumalig usab kamo kanako. Sa amahan o sa anak, no? So, sa kapulong nga nagapainomdom ka nato nga ang atong pagkaguol wala siya ikatabang sa tanan nga mga circumstances sa atong kinabuhi, no? So, wala tay kuha na to ang mga kaguol, kuha na to ang mga kabalaka sa atong kasing-kasing, pulihan na to kini ang pagkamasaligon nganha sa Dios. Yes, no, isip tao nun, mga tao nga dinug na gikan sa Dios, ano ang kasing-kasing nga pagbati sa kaguol. Maguol ka man igsuon tungod sa mga dagkang hinungdan nga dili nato masulti sa kahanginan. Mga problema ug daghan pa nga kagul-anan. Ingon ang Dios siyang sulat diyan na sa Juan, nga ingon siya nga ayaw kamo kaguol, salig kamo kanako. Isalig sa Dios ang imong kabudlay, isalig sa Dios ang imong kabalaka ug kagul-anan. Kay kana ang Dios maghupay na nga tanan. Yeah, so wala tay angay kagulan, no, bisan pa man sa tanan nga mga ginatubang nato sa matag adlaw. So kini nga pulong nagapahinumdom kanunay kanato nga kuhaon nato ang atong kaguol sa atong kasing-kasing. Wala gyud na siya ikatabang igsuon, no. Sa diya nga magsigita og ka problema, sigita og kaguol, dili na siya makatabang sa ato. Instead makahimo ang Ginoon na og pag down sa ato ang pagkatao, no. So ang the best na buhaton is mosalig kita nga na sa Dios, and the manifestation sa atong pagsalig mo ang pag-ampo tungod kay ang pag-ampo mo man ang pagsangpit kaniya, mo man ang pagtawag sa iyang buhi nga pangalan. Mga igsuon, ang kagul-anan sa kasing-kasing tawhonon. Maguol man ta dili na kapugnan. Apan lahi po tuminguntan nga ang imong kaguol walay utlanan. So maguol man ta, isalig sa Dios ang tanan, mag-ampo ta, ihangad sa langit ug sa Dios ang imong mga kagul-anan sa kasing-kasing. Ayaw paghilak, ayaw pagbugmok, ayaw paghapa diha, ug ayaw pag-down di sa kanunay. Just it is temporal. Meaning to say, ihatag na sa Dios tanan imong kagul-anan kay siya maghupay kanimo. Meaning to say, ayaw po ang imong kagul-anan. You feel it once, then come to the Lord and she will restore it alang kanimo. Yeah, so muna siya nung atong hinumduman kanunay. Kung down na kakay karon sa problema, bangon igsoon. Ampo sa Dios, salig diya kaniya. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, ayaw pagsalig sa imong isig katao, wala tay laing saligan kundi ang Dios lamang. Nunig siya sa kanta ni siya makalang kita itulog lift up your hands. Nga na siya. Sa kanunay, kanang lift up your hands to God. Ayatan awa ang kagul-anan kay kana siya kayuta lamang. Yes, so hinaot kami ni mga kabuntagon nga doon na kami naputlo, nakadugang kini sa inyong kadasig karon nga kabuntagon. So malimot nga mosangpit nga nasa Dios. Pinagi sa mga pagkampo o pagdaig o pagpasalamat da lamang kaniya. Yes. So thank you so much ni kabuntagon, and God bless everyone. Amping mo kanunay. This is Ray. And praise Antonio. Bye. Bye, and God bless. Amping.